time. Mga kabombo, as mentioned ako kaganihan, nakaangko na og trade agreement sila si US President Donald Trump o President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. O gibutyag ni Trump nga ang tanang produkto gikan sa Pilipinas ang ipailawom lang sa 19% ka tarifa gikan sa gianunsyo kaniadto nga 20% mga kabombo. Kabahin ni ini atong makauban ang usa ka, syempre, banggiitan nini nga abogado, mga bombo, Attorney Ray Cartojano. Attorney Ray, welcome sa Bombohanay Big Time o good morning. May buntag. Attorney Ray Cartojano, may kalabutan ni ining tarifa o reciprocal tarifa na kung asa nakaangkon na og trade agreement tali kang US President Donald Trump og ni Pangulong Marcos Jr. First of all, unsa ba ning bot pasabot aning reciprocal tarifa, Attorney Ray? So basically ang pasabutin na kaning mga produkto sa Amerika nga atong gina-import o atong kita po nag-export tag mga produkto sa Amerika na ay mga ginaingon nga buwis na ginapataw. So ang pasabutan ng reciprocal kanang gikasabutan nga mga buwis o taripa no nga gina-charge. So gisabutan ni karon sa plastada karon nga ang bag-ong sistema ang mga produkto sa Amerika nga import na to no wa nay taripa. Pagkatapos ang sa tuwa pod ang atong gina-export nga mga produkto sa Amerika na ay 19% nga taripa. So mo nang plastada karon no, mo naman nagiingon nilang reciprocal kay kasabutan naman na before manggod ang mga buwis no kaning mga taripa ang murag free market no, depende sa mga nasod kung pila ilang ipataw. Karon gikasabutan na no nga mao ning plastada as far as kaning ginaingon nga import o export sa nasod sa Amerika o atuang nasod. Okay, Attorney Ray Cartojano, nganong ipahamtang man sa Amerika kining ginatawag nga reciprocal tariff sa Pilipinas? Unsa gyud ang kumbaga may katuyuan ba gyud kini Attorney Ray or mura rin ka lang kumbaga ipahamtang lang sa Pilipinas? Ang business manggudani no ang nasod sa Amerika naga-incur ka ng ginaingon nga deficit sa tibuok kalibutan. So atong ibutang sa context lang kaning trade relations sa nasod sa Amerika sa Pilipinas, murag ang latest nga nga arrangement ang atong nasod naga-enjoy og kanang ginaingon nga trade surplus. Ang pasabot nga mas daghang produkto ang nasod sa Pilipinas kaysa kanang produkto nga sa nasod sa Amerika nga nagasulod. So murag ang statistics ani no murag atong ang nakita nato nga datos murag 9 billion ang gina-import sa nasod sa Pilipinas no sa nga produkto sa nasod sa Amerika, kita pod naga-export og mga more than 12 or 12 to 13 trillion no, more or less na yung mga 3 billion nga trade surplus. No, murag nilamang ang nasod sa Pilipinas sa nasod sa Amerika. So sa administrasyon ni President Trump ang iyang pamaagi nga medyo ma-minimize ning trade surplus, nagpataw siya taripa na more or less mga 20% no. Murag i-reduce na niya by 1%. So 20% more or less mubayad tag mga almost mga 3 billion no sa mga atong mga produkto bago makasulod dito sa nasod sa Amerika. Para pud ang iyang siguro ang iyang plastada din nga ma-equalize no more or less ang kaning ginaingon nga trade surplus nato sa nasod sa Amerika ma-zero out no, di ba, ma-minimize. Pero unsay mga produkto, Attorney, sa Pilipinas ang maapektuhan na sa maong tariff? Kung tanaw na tong mga produkto daghan tag-export dito pero atong leading nga export man gud sa nasod sa Amerika kaning giningon nga mga electronics. No, electronics mo nang number 1. No, naaputay mga textiles, mga garments, no, asukal, mo ning mga produkto nato nga medyo maapektuhan sa kanang giningon nga 19% no nga taripa nga magsugod karong August 1 karon nga tuig.
So mga specific nga mga sectoral no nga mga produkto nga more or less kung ato yun ang export sa nasod sa Amerika, ready ang atong mga exporters nga mo bayad og 19% nga taripa. Now ang advantage din sa nasod sa Amerika no sa ilaha kung ma-export sila sa atong nasod, wa sila taripa. So previously man gud ang ang nasod sa Amerika no na nagabayad og mga taripa pod pag silang musulod diri sa nasod sa Pilipinas. So sa ilang negotiation, murag nakalamang ang no nasod sa Amerika gyapon sa plastada, murag walay advantage kayo ang no kaning negotiation sa atong presidente. Sa akong personal opinion lang tungod kay ang nilamang din ang nasod sa Amerika. Tungod kay ang ilang produkto musulod diri sa atong nasod walay taripa. Oo, lagi bitaw. Murag zero So, tariff man na Attorney Ray sa pagkabalo na to sa mga automotive products ba to? Yes, daghang mga produkto no. Tanan nga produkto no sa ilang ikasabutan. Tanan nga produkto nga sa Amerika nga mosulod din no, including kana ilang mga armas no, ilang mga kotse, ilang mga kanang mga maski yung pinakagamay nga produkto nila mosulod din sa atong nasod, wanay taripa. So target ang atong nasod sa mga exports. Nisugot si President Marcos sa susama nga deal nga ang ilang mga produkto diri pa ingon sa tuwa sa Pilipinas wala gi pahamtangan og taripa, pero kung kita mo pa sulod og produkto dito sa US agi pahamtangan og 19% nga taripa. Mura bag dihado kayo jud ta Attorney Ray? Naay kuan din akong pagtan-aw naay mga kanailang mga circumstansya no nga siguro wala nang butang sa papel din nga ilang ikasabutan nga siguro on paper more nilamang ang nasod sa Amerika no tungod kay one way na nga ang nasod sa Amerika manggod nag-incur og deficit. Ang pagtanaw nako nasa yung mga ubang mga kuan din ilang siguro kasabutan nga wala na butang on paper nga commitment sa nasod sa Amerika sa nasod sa Pilipinas. Kaya kung on paper man gud di mo i-analyze no mura mag na dihado no ang nasod sa Pilipinas. No kung imong tan-awon pero kani siya mga produkto no wa patakabalo kani mga serbisyo ug kaning mga remittances. Kaya ang nasod sa Amerika man gud ang pinakadako nga source sa kaning giningon nga remittances sa mga Pilipino nga nagatrabaho abroad. So wa takabalo kung ang negotiation sa atong presidente no iyan ning iyang gisigurado nga kaning mga remittances dili patawan og kaning mga taxes no sa nasod sa Amerika. Kaya atong na monitor sa una ang niingon ni si President Trump nga maskin kaning mga remittances no sa mga trabahante o di ba sa mga ubang mga nationalities no apil ng mga Pilipino magpadala sila kwarta balik sa ilang mga respective nga mga kaning mga nasod patawan pug mga buwis no dako na nga dako na nga impact sa sa atong mga OFW o di ba mga Pilipino nga reside o base sa Amerika. So wata kabalo kung ilan ning mga parts sa ilang negotiations ni sila nga di na lang napatawan no kaning mga remittances kay murag broad pa man ang ilang statement no murag general statement pa lang man wata kabalo kung gi-ensure na sa atong presidente nga kaning mga remittances no sa gikan sa Amerika di na ni siya i-charge o patawan og kaning buwis no sa nasod sa Amerika. Okay, dinita sa epekto sa ekonomiya, Attorney. No, paano ba maapektuhan ang mga exporters sa Pilipinas kung ingin na ang plastada, 19% nga tariff? Well, kung mo tan-aw, di kaayo significant. No, na tungod kay ang sector diri nga maapektuhan ang kuan lang man kaning dagko kay nga kung imong i-analyze katong mga produkto, electronics, no? Ang ubang nasod ang gipataw man sa nasod sa Amerika tag-as man kaayo abot mga 50%. No, maskin sa electronic nga sector nga ma-charge og kaning 19% nga kuan nga taripa lamang gyapon ang nasod sa Pilipinas. Kung imong tan-awon no sa overall nga kuan analysis di kaayo kung ako mo tanaw di kaayo apektado
ang atong ekonomiya, no, sa anang arrangement nga 19%, as far as kan atong export, no, is concerned. Ang advantage na din ang mga produkto sa Amerika medyo mo barato tungod kay wa na yung mga taxes, no. Pwede tang target sa mga kanang mga produkto sa Amerika nga pwede silang musulod din competitive na so sa ubang mga nasod tungod kay ang ilang produkto wa na ginaingon nga mga buwis, no, pagsulod diri sa atong nasod. Pero attorney, ang kining gihimong lakang ni PBBM nga makignegosasyon kay Trump bahin ining reciprocal tariff, attorney, may baga dili na bang kani di yang gihimo kay pura as is mas stay na tong taripa pod nga gipahamtan sa mga produkto sa Pilipinas, og ingon man balag pahamtang 30%, at least may gipahamtang pud ang Pilipinas nga taripa sa mga US products. Well, kung mo ng present nga setup, kung imong i-analyze lang, no, on its face, medyo nilamang yun nilamang ang nasod sa Amerika. No, although ang statement ni President Trump, tough negotiator daw si President Marcos, no, pero sa present nga plastada, kung imong i-analyze lang ng nga setup, nilamang yun ang nasod sa Amerika. Pero imong pong tanawon ang overall nga setup sa nasod sa Pilipinas kumpara sa ubang mga nasod, medyo di man kay dihado pod, no, ang atong nasod kumpara sa ubang mga nasod nga ang buwis nga gipataw sa nasod sa Amerika tag-as man kayo, no. Di kayo dihado kung imong tanawon compared with other nations. Pero kung kana lang imong atong tanawon per se, no, kanang agreement Pilipinas ug nasod sa Amerika, murag ni lamang jud ang nasod sa Amerika sa plastada. Pero wala man siguro kay nakit-an, attorney, nga mahimong sidugdanan kani sa trade war o tensyon tali sa US o sa nasod. Wala man siguro, no? Wala kayo. Ako mo tanaw, no, ang atong produkto kaning ang sektor nga apektado, no, kaning electronics sector, although nanay 19% nga tax compared with kanang mga nasod nga mga powerhouses electronics, for example Taiwan, dako man ang i-charge dito sa nasod sa Amerika, no. In fact, ang mga kumpanya sa electronics din sa atong nasod, no, kung tan-aw nimo, ni-improve man ang ilang export, no. Maskin sa stock market ang ilang performance ni-improve man gyapon. So, diha lang atong tan-awon, no, kanang sectoral dapat atong analysis unsa ning mga mga produkto nga atong gina-export, no. Kung tan-aw nimo, kita kumpara sa ubang mga nasod, di man jud kaayo dagko ang atong mga export sa nasod sa Amerika. Pero attorney, kining nakasabutan na karon nga bahin sa reciprocal tariff, sa tan-aw nimo may kalabutan ba kini sa mga kasabutan pod sama sa Mutual Defense Treaty? Well, mo to akong na-mention ganiha nga mga circumstances nga nakapalibot, no, sa kaning ilang gikasabutan. No, kay base gikuan na murag siguro gina-offer sa nasod sa Amerika nga murag concession, pero naa sila yung mga siguro uban nga mga commitment sa nasod sa Pilipinas nga morning nisugot siguro atong presidente. Kay kung imo itanawon lang gud base murag magdihado, no, ang nasod sa Pilipinas. So magulat siguro tang aning mga positive development, no, unsa tong mga commitment nga wala diha sa papel nga imong na mention nga involving kaning giningon nga mutual defense arrangement with sa nasod sa Amerika. Okay,